Hi guys, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. It's me, Simpleng Bisaya. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and click the bell button for more updates. So karon guys, naog na ko ron. Madto ko sa kuan. Madto ko sa among banyo kay among labhanan. Kay kuan nagguba ang hose. So ako siyang ilisan. Og hose nga lain kay ang hose na mo buslot na unya kanang naay dili na mo diretso nga to sa washing machine kay among washing machine manual man, dili man siya automatic nya. Ang tubig niyang padulong isulod sa washing machine giagi lang sa hose. So karon ang hose guba na akong ilisan. So ang akong vlog karon mag-change ko sa hose sa washing machine. So di na ako dito ng story, maulaw ko sa mga kauban. Maulaw ko dito, magyaw-yaw dito sa akong kuan. So see you na lang guys maya. Bye. Ug mauna ni guys ang among washing area, old washing area. So old na ang hose, old na pud ang washing machine, so guba na gyud siya. So mo to siya ang hose na akong gitangtang, na to siya akong ilisan. Kaya ang among washing area nga bag-o na dito sa kusina, mo to among washing machine area. So kani siya dili na unta ni siya gamiton, pero ni suggest ko ni amo paghapon ni siyang gamiton diri para sa mga pamunas sa salog, mga towel na panglimpyo. Kay di na mi kaadto sa kusina para lang maglaba sa mga towel, sa mga gamito na manglimpyo. So bisan guba na ni siya, amo paghapon ni siyang gamiton para lang sa mga carpet, sa mga pamunas, panglimpyo bitaw. Kay bisod man pud og labhan sa among kamot ang panglimpyo sa salog, panglimpyo sa kuan. So mao ni siya nga ako paghapon ni ayumon nga magamit paghapon namo siya para lang sa mga trapo. Kaya ang among mga sinina nila ni amo naa dito sa bag-o nga area, sa washing area na dito sa kusina, sa nagawas pa mi diri sa balay. So mao ni siya, ayom nako kay madapa man og ayom, madapa man og diskarte, madapa og kanang kuan ba remedyo. So mo na siya, ilisan ako sa hose kay ang katong hose man guba na ko tanan. Taas na kaya kung iguba ang hose. Kaya ang hose kanang sa ibubos tatay. Sa Ang samang sa taas naman kuhaan eh. Siya dira sa tumoy pod. Ito pud ma-shoot na siya. So mas daghan ang tubig na magawa sa hose. Padulong sa bisakatahan na lang sa kuan sinina gibangan. Dili ni sinumpayan yung banganan dili. Dili na kaduwas na tanan nga sa tubig. washing machine. So mo na siya plano ko pwede raman siya ilisan o kaya ra pud nako siya ilisan. So ilisan nako. Kaya na itong gamiton. Ay! Basta yung tubig. Kuwang sa hugot guys, natulo pa ang tubig, nagawas pa natin ang tubig sa katong parang bolt ito may maghugot sa isa nagawas pa natin ang tubig. Ouch! Malabas ang tubig.
Tingnan natin sa patahan nato. Atong sa patahan kay muagas man gyud ang tubig. Sa patahan nato be, kung muagas pa ba. Dako ba ning hose gud kay dako man ning hose. Ang hose ba dako ba. So hang sa patahan kay aron kuan. Hindi mo hagas ang tubig. Ang sinain. So, ayan ang gugut. Kung ba? Wala pa. Hugtan pa, hugtan. Wala na mo agas diring dapita, wala na. Ganyan na, sa wala panahon sa patahan. Muagas to siya diri, umugawas diri. Karon gisa patahan na nako. Dako man gud siya nga hose. Mao na tubig ng gawas diri. Karon gisa patahan na. Ay diba? Very clean. Very clear. Pero karon diri, lustrate na pud siya. Ilisan na nagbago. Wala pa budget char. Maura to guys. Thank you for watching guys. Salamat sa mga oras na inyong gihatag sa pagtanaw sa akong vlog. Bisan to dili interesting. Pero nitanaw gyapon mo, salamat kayo guys. So, ingat palagi guys. Bye. God bless. See you next vlog guys. Bye.